Nak, wa pa man tay kwarta ron nak. Uy! Alangan, anniversary na to niya imong kalimtan. Di ka mo na og mami ha. Dadi! Oh, unsa man? Naka-star na po ko. Very good nak. Biasa daw mo star, pakita ko. Dara, Nganong uno man ni kabuk sungay-sungay nak? mo may ingon sa teacher. Ang ibawaan ako sa una nga star nak. 5 raman, nganong kani imuha uno man? Mag-vote na ko. Ay sige nak, di na ako magbuot. At least saka-star ka. Di ba, Dadi? Lisad ka nga. Palitan ko naman Jollibee kung maka-star ko. Eh, nakinumdum pa dyan ng amaw. Nasi mo, Jollibee to. Nak, wa pa man tay kwarta ron nak. Uy! Bibit tindog ba? Hugaw na kay kao? Jollibee na, di ba? Sige, magpalit ka ron. Tindog na dira. Tindog na dira. Magpalit na kita Jollibee. Ma'am, naon niya ba? Matadak pa. Kumatagal ko, dili ko na masalon. Bahala on, mapiyang ka. Dali mo salon mo ha. Lain na yun mo ay. Naon niya, ma'am ha. Nga napalunloon man ka. Tungod sa mon sir. Nga naman pundaw. Ay so ay na sige pangutana ha wala. Bahala ka niya, ma'am. Matadak niya. Wa mo sala ha. Kay wala man gyud. Bahala ka niya eh. Pwede ko gipugos sa panaog oh. Uy, sir. Unsa man? Naay mong asawa ba ito ha? Nitatan tahoy. Ha? Nagunsa man? Naabot. Tungon to mo ha. What's wrong, Daddy? Imong mami ni sakag kahoy ni saka nagbugurong kabuhi. Baka nangawat og prutas, Daddy. Nya nagunsa man siya sa kahoy. Ganito yan, hinoktok. Tara ato nga tunta. Amo na lang sila eh. Basta, nahunahan sa may tahoy. Sa muka po daan ni oy. Lab! Mami! Lab! Mami! Lab nagunsa man ka dira ah. Naog dira ba kay mataga ka? Ito, Mami, naog na po. Alangan, anniversary na to niya wala ka nang pakialam. Ha? Halalab, sorry. Nakalimot ko. Ana magyug ka kalimtan ako nimo. Murag tala. Mami, naog na na po. Matagak ko. Dili ko bebe, di na ko love sa imong daddy. Ay ko si binata dira lab, wa kay angay. Mabibi man kay ka liwat yung gastong anak ba? Alangan, anniversary na to niya imong kalimtan. Di ka mo na og mami ha. Lap! Aray, mamay po tayo mong anak ko.